na mo apply ang pinaginatawag og snake roll. Unsa man? Pinaana o tiil. Tanawan tiil ha. Tiil. Okay. Tapos kamot. Pinaana din na siya oh. Snake ba? Snake. Oh, snake. Mo man yung ulo sa snake mo ni baba ana-ana. Ah. Pag human ana, ay mo ana na ulang kalaban. Lipat to nimo ba? Pag malipat na, ang tiil stepping paatras, duha ka atras. Pak. Pag human ana, bit-bit ikat sinilas yung sibat. Ana ba? Go. Yawas na problema nimo. Kung magdi madureng na imong naong ay mo makagnahugnuan sa tibuok kalibutan. Go. Natanawa na po ng tawhana o di gini mo tingog ba basta magproblema. Kung istorya na imong problema sa kuha ba kay basig ma-advisean di ka matagaan di ka tambag ba. Ug di nimo na kayang istorya pwede mo nimo na ihunghong sa kuha. Go. Napagkabuang ba ng tawhana. Broken hearted na po ni ba mo bitaw na ginaingon ako sa imuha nga dapat di na ka moasa kay masakitan ra ka na unsa day ka. Kato kung pirmi ginaingon nimo sa una ba nga dapat di na ka magpadala sa mga matud nila kay para di ta mahulog sa diangay na unsa day ka. Kato mga salig lang ba ayaw laom. Ano ba? Pay mamatay. Na. Relax lang unsa day ka. Si problema nimo. Gabi imong gud gaw akong gikuha ang PC sa mong kabaw ba? Bisi sa kabaw. Ano man? Akong gikot sa kaw, ding gikot ako sa kong liog. Ang maghikog day ka. Oh, unta niya. Sakit man day kayo, di akong gipadpad. Ay pagkatunto pa nimo daot man kahakang buanga ka serious pa kay ko diri maga tambag-tambag si imuha niya binuang ra man na imuha. Bitaw, gabi igaw. Pariglahan ko dito pulo ka buo. Pulo? Mga tambay. Pulo? Oh. Yang anong lima ra man na. Lan, dagan mang lima, di lima na nabilin. Buang pagsurda uy. Bunog kay ko eh, sakit kay kong diri o kilid. Wa nga di ka musukol di ay. Alam, saan ako pagsupol nga ako ko'y dalang damit bisag usa. Nga mo na nakapahog tik-tik ni mo diha. Sumo na imong problema di ay. Oh. Dahil makatabang pa na imong problema gaw. Tudluan di ka og mga kana self-defense nga tirada ba kay pao ka nga. Mamay ko ana mo tirada ng mga self-defense unsa di ka. Ayaw asa, bisig daw ito, luoy daw ko ba? Inaali ning pinaka first step ani gaw. Dapat tanaw kong til ha. Pag ana, din ka. Pug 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 pug. Ano ba? Unsa man ang anak gaw? Kanang pinaana nimo pug pug mo na ginatawag og sumbag. Kanang pinaana pug pug mo na ginatawag og kanang sagang ba? Ah, sagang, sagang. Sige ikaw daw. Ano? Anak? Toy dili man na mao inaana. Dapat anay sounds pinaana oh. Pug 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 pug. Kisa sounds pa lang daan, matik. Ang kontra ana na chance nga mahadlok unsa di ka. Aw, sound. So, dapat na sound. Anak! Oh, inaana ba? Very good ka na mga inaana nga style. Unya kasi sunod na nga. Ang sunod nga style na ginatawag na siya og ano ni mo style. Pinaana oh. Tanawa. Tiil ako ha. Kamot. Ana. Pug. Tuhod. Tapos pinahangad. Liad. Pag human ana din ka din pina-side view din igwad ba? Aw, anak. Pero dapat pas mo na siya pag-reform. Paspasan. Sige. Ano? Ay, buo. Sayang din eh. Sus, mga gali no sayaw. Imo nang sa applyag sayaw ang imong kalaban. Kay once malingaw na imong kalaban sa imong sayaw, matik, na di na sila musumbag sa imong ano sa di ka. Oy, pananglitag, batian sila sa kung sayaw. Batian sila sa imong sayaw. Aw, di na mo apply ang pinaginatawag og snake roll. Unsa man? Pinaana o tiil. Tanawan tiil ha. Tiil. Okay. Tapos kamot. Pinaana din na siya oh. Snake ba? Snake. Oh, snake. Mo man yung ulo sa snake mo ni baba ana-ana. Ah. Pag human ana, ay mo ana na ulang kalaban. Lipat to nimo ba? Pag malipat na, ang tiil stepping paatras, duha ka atras. Pak. Pag human ana, bit-bit ikat sinilas yung sibat. Ana ba? Anak. Ako Sige, daw. ikaw. Anak. Snake. Oh, Tiil, anak. oh, lipat-lipat. Lipat. Atras kamay. Anak, lipat na. Lipat. Kunit, sinilas, dagat. Sibat. Liwang na. Nung dagan mo ekon. Dagan gali no mo, dagan gali ka kay once daghan na kay imong kalaban, di naman mo na makaya dapat mudagan na ka. Uno niya, napisunod anak. Sunod. Ang naa pa, mo na ginatawag og last but not the least. Pinaana Tama. style oh. Baka gihapon ka ana ba para ready. Anak. Ready din ka. Kamot din sa side by side. Tapos pinaana oh. Tabla ra nga bayang magiliw ka ba. Bit. Pag ana naon mo ng kalaban para malipat ba. Pag human ana, kung nalipat. Lipat. Ana dahin ka. Ding sud bulsa. Ano ba? Unsa man ang anak? Ha? Ano ba? Kuha ka pitak ba? Tapos, bago
mo mas mambulsa. Punuan ang punuan tanimo. Kurkuot no. Sa dali, sa di ka. Pero, tayo ka. Naiban na kayo. Salag pa. Katuy-tuy. Sa mo kay salunggan ba? Disturbo kayo ng tawhaan na ba? Kuyog tagaw. Ako tong birahan. Pakita ko to sa ana style ba? Tara, tara. Wajak! Woo! Wow! Wajak! Wow! Mas kasagbutan naman ikaw! Maugali. Yawas si taman anaram po. Hoy! Tama niya oy! Ako gahi drip! Saba ka kabuang ka! Buang dwa tay gahi! Mga gahi! Usa to yung ingon! Wah! Patay tani gaw. Buang ay kahadlok di ako'y gahi diri nung unsa day ka. Kuan ka ng boss, kanang mo din imong giingon nga palimpyuhan nimo murag libo naman kay imong gitrainingan boss oy. Amo ling limpyuhan boss. Amo ling limpyuhan boss, paspas dia gaw. Boss, paspas dia. Tapi dia oy! Paspas dia. Paspas dia gaw. Kay klaro oy!